pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati ngayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Kung kaya mong Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma, bulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem, dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng tulog. Nagbayloay og salabtunon nga mga pung si Sandro Ibrahim. Pulos migamit og mga salabtunon nga mga rason nganong nag-abot sila sa Davao. Apan usahay, mudaog yun ang pagpagkaroon inon. Gibanan nila ni Sandro si Rahim nga miimbitar og merienda. Unya, gipasalamatan sila ni Sandro sa taga Davao. Apan wa kay pagtuo si Sandro nga mobalik na si Rahim sa Cebu. Tungod kay ang tinuod, may laing plano si Rahim ug pangunayan niyag buhat ang usa ka panimaos tungod sa kamatayon ni Ali nga way bugat nga hinungdan. Pangunayan ni Rahim pagpabutos sa usa ka bomba. Magkari, igsuon, niya ang lahi nga sumpay ni ngatong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Maghuwat ko sa imo sa ubos nga ako gisakan, Malik. Okay na yun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naagihapon mga matay karon nga mga disbelievers. Naagihapon. Malik, Ryan, hula kami. di ako magbarog sa poste nga wa suga, Malik. Kilid sa pension house. Okay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dili ka mailan nga si Rahim tungod sa imong bungot o glasses. Naibaw ka na, Malik. Kunasa ko ninyo yato. Sa hotel nga mong gibiyahan, Rahim. Paspasiyan na agad, kasar.
Ay, sir. Mataranay ka? Oh, ano itong Dapita Flash? Tungod na nato ang Surigao, sir. Karong taon-taon, Bisaya sa ta. Nakatugod juga, sir, ha? Nahinano, thank you. Pero, kariyo sa nun kaayo. Sige lang, basta nakatugod ka. Ano, sir? Huwag yung kong katog Flash. Nagpiyong na akong mga mata pero nga kong unahon na ito sa Davao. Sir. Liko diha, kasar. Dili ko manaog atubangan sa hotel, Malik. Isaylo ko sa unahan. Two minutes lang. Balik na mo din hidapita. Aron inyo ko ma-pick up. Can you dream? Are you sure? Ikaw ang mangunayan nga trabaho? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nagtuo ka mo mga disbelievers. Nagtuo ka mo nga ingon raadto ang nahitabo sa airport. Karon taod-taod mangkagot inyo mga ngipon sa mahitabo karon dinhi ani nga hotel. Kana nga romboy nga naa sa entrance mo'y ako padadon ani nga suitcase sa bomba ngadto sa sud sa hotel aron dili ma-inspeksyon sa gwardya. Hey, how are you? I'm looking for my Filipino wife. I wonder if she's still inside. Can you hold my suitcase for me? Just for a second only, please. Here's your tip. Okay. Thank you very much. I'll call you later. Oh, okay. Thank you. Karon, niyan ko sud sa labi. Hey! Come here, please. Isuot siya nga walang tagdas mong gwardya. You wanna get your suitcase, sir? Here's your suitcase, sir. Well, thank you very much. God bless you, my son. Son of a bitch. God bless you too, sir. Ani, dinhi na ako ipasok. Magkawas na ko dinhi. Larga. Ilugar sa unahan. Anang iskina sa unahan, kasar.
Tanawan ninyo, Malik. Tanawan ninyo ang dangatan sa mga disbelievers. Ako na i-switch on ang detonator. 5, 4, 3, 2, 1. Allahu Akbar! Happy kitang madagdaki. Ihatod ako ninyo, Malik. Tana ka, sir. Nara sa tungkol sa Cebu, sir. Mituyo tapay kong smaktan. Sir? Nagkakita ko, Flash. Nagkakita ko. Mura pag nagluya, sir, eh. Lain mo lawas? Ambot nung sa ko. Medyo, Flash. Naglayan akong lawas. Tutok pa na ta, Flash. Nagawat na sa imong nga auto. Matod ka rin mo sa kakaya ni Ororaim. Piya Buddha. Pipiya ka, brother. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Amping sab ka mo din, eh. Magtapok sila karon sa maong nga hotel. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mauna ka, sir. Palihog. Okay. Ay, salapon mo, sir. Kidot, Flash. Hello. Oh, Colonel Sator. Ha? Unsa to, sir? My God. Ngano, sir? My God. My God. Mapagipag-abot na mo diri sa tugpahanan, sir. In fact, di namin sasakyanan o mularga na sa punta, pero... Oh my God. Sige, sir. Bye. Sir? Ibubahan ang usa ka hotel sa Davao Flats. Ha? Taghang patay. Ang hotel nga mo'y gisak-an ni Rahim. Kasi sultihan ni Rahim, sir, kumaw ka na. Sulti kayo. Dili, Flas. Lain ang dias kong una-una. Laing swerte ni Rahim ang dias kong utok. Huwag mo kasamot, sir. O samot mo'y pasamot.
Ano lang ta mga usbay, Flas? Magkataginot pa ta. Kalaw nga. Di na lang, sir. Atong lang ko kaong sabay. Aron di si tagaw to kasawar akong buutan. O sige, ikaw. Padadala na si Kanan. Kuha lang ko din hiwag mas buntag. Sige, sir. Sigurado ka na. Itay. Sus, palasang isda ba, uy? Sige na, Flas. Sige, aran ko, sir. Mary! Mary! Ni anang imong maguwang. Ni ana si Manor ni mo Sandro. Kaon na, Manoy Sandro. Nahuman namig panihapon, Sandro. Halaka og maayo, anak. Yun na. Nganog nagluya ka man. May gipamati ka sa imong lawas. Unsang pagkahitabo nga nagkaabot man kamo dito sa maguwang ni Yusuf, Manoy Sandro. Nganong nagkakita man kamo si Rahim dito sa Davao. Si Rahim? Daan ako na ibawan nga. Tapos Davos Rahim. Pumasay tabo sa airport. Nagkakita kami dito sa Kamuske. Nimbitar mi niya. Gidawa mi niya sa kananan. Nagkan mi gisgutan hangtod nga naisgutan mo si Yusuf. Oh, si Yusuf? Tinuod yun nga tuwa na si Yusuf sa California. Matod pa ni Rahim. Miniuno na si Yusuf. Unsa ka do, Sandro? Kasunod na si Yusuf sa Pilipina Muslim American dito sa California.